Musaka ta sa babaw mga paps, nangalan entrance. So di pa kay kusito diri agyanan mga paps. We. So usaka ta. Gago! Kung mga kauban mga paps. So musod namin mga paps. Mao ni ang Ocean Park mga paps diri sa may SRP dapit sa Cebu City ni mga paps. Wow, kadagko. Bicol po. Tikit oras ko rin agad. Ako na. Grabe kadako may diri mga paps. Grabe kadako sa mga isda mga paps. So grabe ka kanindot diri Suruyan mga paps sa Ocean Park sa pasguna ko sa SMC side ni dapit mga paps at pangisa sa SMC side. Nindot ta ginon Suruyan, sulit gid mga bayad din mga paps. Nindot siya. Kita gina to diri mga paps nga malingaw gid tayo ari na to diri. Sa nindot Suruyana.
Malingaw gid ka diri sa Ocean Park mga paps. Nindot kay siya. Dagko kailang mga face. Nindot kay lang mga face mga paps.